RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguala ko niyo sa pangan nga Liza, 25 anyos, may live-in partner. May usa ka anak ug nagpuyo sa gihulngan Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong 4 years old nga anak nga tawgon ta lang sa pangan nga CJ. Nahasol ko ini kay may maingon man nga dili normal ang akong anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko diha ng anak ko diha sa Cebu City. Ingon ini ang mga panghitabo. Mga anak na tingali ko kay nagsakit na akong tiyan. Ha? Ato na sa Hospital Christian. Kay murag maunan ni. Gamay ra ba yung akong kwarta ron? Sunod na daw pang akong sweldo. Dili na kahawat ning akong pagpanganak sa sunod ni masweldo. Sa ospital sa gobyerno lang gusto ko dada. Basi kanina noong kumakanak sa ato ang yabangan. Ay, pagbinuan din, Lisa, ha? Hindi ako kamamanabang og mga anak. Mga ganing lihok na. Kay kaanak ko na ko. Tasa. Lagi. Mga tuta sa ospital. Lisa, Christian, nanganak na gid ka. Ug lalaki ang una natong anak. kumusta siya? Nga man siya sa akong tupad. Di pa man kuno idog ni mo dayon. Tuwa pa sa katong nursery. Anya, kumusta man siya? Gwapo kay siya. Liwat na ako. Mm. Pero medyo kamayon lang.
ikumpara sa ubang mga bata dito sa nursery? Daot ba? Mao pa. Hello, sir, ma'am. Nurse? Ang inyong anak, kinahanglang i-newborn screening. Unya, wamantaan na din sa atong ospital. I-refer mo ni Doc sa laing ospital. Aron ato mo dito magpa-newborn screening sa inyong baby. Ha? Kay naunsa man di ay ang among anak, nurse. Kulbaan ako atong gisulti sa nurse Christian, uy. Abi na ko og naunsa ng atong anak. Yun ana di ko na. Ang mga bagong gianak ng mga bata, kinahanglan ko nga in newborn screening. Unya, unsa man ta ini ron? Magpaabot pa ta sa resulta dinhi sa laing ospital? Dili na. Tiksa na lang kuno ta kung pwede na makuha ang resulta. Christian! Oh, yan alis? May text na ang ospital. Diyan ta nagpa-newborn screening ni baby. Oh, mo ba? Sige. Kuhaon na to ang resulta. Daoy, gikulbaan man ko nga sa mamahimong resulta, Christian. Ha? Isip inahan, kulbaan ko mahibaw sa newborn screening sa akong anak. Kay medyo luyahon manggod siya nga pagkabata. O daot pag yun, gi-explainan ko sa doktor sa resulta. Wa kay ko makakuha sa iyang gisulti. Basta kay bahin og hemoglobin. Unya, Unsay diferensya? dili kay ko kakuha sa giingon sa doktor, ma. Murag, hemoglobin patis. Unsa man na? Ay basta, bahin sa dugo sa bata, ma. Uy, pastilan. Kuwang sa dugo. Uy, pastilan. Uy, pasig ikaw sab nga inahan, kuwang sa vitamin sa dugo. Ay, pauli mo dire, sigihul nga noy, aron matiman ta mong inahan og anak. Diara sa ato ang tambalan ng kuwang sa dugo. Mangutlo ratag udlot sa kamuti diri day. Pauli dire sa ato, Lisa. Daot-tuod ning akong apo da. Tulo ka adlaw na ba yan siya nga wa kapagawa sa iyang hugaw, ma? Unsa? Uy, dili na ka na normalisa. Kinahanglang ipa-check up taning bata. Ma, gikuhaan lagi to nila og dugo si baby. Og gipaihi. Ay, ki-check upon man. Magpaabot na lang ta sa resulta. Aron ato mapabasa sa doktor. Dunay anemia ang inyong anak. Ha? Unsa man na, Dok? Kuwang sa puwa ang dugo ng inyong anak. O
kuwang sa healthy red blood cells ang inyong anak. Oo niya. Unsa may among buhaton na, Dok? May iresita kong tambal o vitamins para sa bata. Sige, Dok. Unsa man na, kay among paliton. Si Jay! Dong, ali ko, dong, ali ni Lula, be. Si Jay! Dong, si Jay. Gitawag kang Lola. Lisa, kabantay ka sa imong anak. Di maminaw tao kunsa. Ha? Kung pangutan unsa, dili mo tingog. Dili siya responsive ba? Murag may iyang kaugalingong kaliputan. Ay, walang tingalin na kadungog, ma. Si Jay! Si Jay! Hoy! Gitawag kang Lola. Oh, nidool man lagi, ma. Si Jay, anak. Kung tawgon gani ka, dool dayon, ha? Aron dili mabala ka si Lola. Oh, ma? Ngano, Lisa? Nganong gihinul-hinul malak nimong dungkan sa imong anak? Ma? May gamay nga buko lagi sa likod sa dungkan sa akong anak, ma. Unsa? Ingon sa akong mama, normal nga lusay ra kuno ang itubo sa likod sa dunggan sa akong anak. Og mawa ra kuno. Apan dili na ko malikayan nga mabalaka. Ilabi na kay may mga lihok ang akong anak nga dili normal ug wa gyud ni siya sukad manambok. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pagpa-newborn screening sa akong anak, ingon ng doktor nga may anemia ang akong anak. Unsa may buot ipasabot ana? Ikaduhang pangutana, wa gyud kasuway og panambok ning akong anak. 4 years old na ni siya karon. Unsa man ang vitamins nga padugan sa dugo sa bata ug para patambok? Ikatulong pangutana, ang akong anak dili maminaw tawgon ug dili motubag kung pangutanon. Matawag ba siya nga special child? O may kalabutan ba kini sa iyang anemia? Ikaw pa to katapusang pangutana. Doon ako'y nahikapan nga gamay nga bukol sa likod sa iyang dunggan. Ingon lang akong mama nga lusay ra kuno ni. Pero kinahanglan ba kini nako ipa-check up? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang mga boses sa kahanginan ug tingog sa kahanginan nga inyohang mapaminaw nga para makahatag ninyo og tambag ug tubag no sa inyohang mga pangutana, mga problema, inyong mga aligutgot, inyong mga hinanaing kabahin sa punto legal Og punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug atong mabati karon sa mga balita. Nagkadaghan na sad ang mga ningbalik ug gamit ug correct palihog ko. nga ano man eh. Love yourself. Do not do anything that can fast track your inontawa na silbi ani kalibutana. Gastos pa kaayo, magpalit, kahuman, makapasakit patas ato ang mga ginikanan ug mga hinigugmas kinabuhi. Madaot pagyud atong lawas, unsa man ginindot ana ba? Oy, Pag itong utang ani mga drug lord, tagpalitan ng ilang baligya. ug naamoy problema, ipada ang inyohang suwat sa suliran_612 at yahoo.com.
facebook.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kanay ha, lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaan ninyo pagpadala. Usa ra gihangyo namo ni Dr. Obra. Kompleto lang. Inyong mga gipadala pa kahit tagaan o kinabuhi sa atong mga talents. No? Yes. Script writers. Para masabtan sa nato kay usay ilang ipadang suwat dok ba, diritsog pangutana. O usay, ipada sa akong cellphone. Ako sad. Nga na sila number nimo. Oy, thank you, DIO, and greetings and a big shout out sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan nga maminaw nato partner sa YouTube ug sa ato ang Facebook account. Yes, nabi po ko yung Facebook account. Unsay imong account? Dr. Rene Obra. Kanang naka-t-shirt. Like and follow us. Yes. Elaine Tantenko Bathan pod ako on Facebook, Attorney Elaine on Instagram. Para mo like ug follow para magkita-kita bat ang mga suwat adto ipada sa official writers page nato. Yes. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong attorney is that you have nothing to prove to anyone. Hala, ganahan kay kuana do. Kuani mo nga we are two different people. Lahi-lahi ta. As long as dili ako mo intrigue or mo intrude sa imong personal life, no? Yes. Likewise. Greetings partner to Teleron, relativo to Marialyn Villar, Hacolbe, Lumbo. Hi Attorney Elaine, kagwapa ni Matay. I love you ate, always good ming maminaw ni mo, adlaw-adlaw good ming maminaw sa sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. God bless you and amping always. God bless you too, Miss Marialyn Lumbo, and also to Marivic Salud, Sombilon, Maisog, Antonina Cinco, and the rest of the mga sastri mananahi na ni Dino Loren, and to my beshi, of course, Dino Loren, greetings ninyong tanan. Yes, mga Navarro og Basiliso, Basiliso ba ito? Doon ni mo, Licar, diya sa Valle Hermosa, Negros Oriental. Og disemistro to ni Attorney Emilio Aguilar Monton Sr. Sa Sugod, Southern Leyte, no? Musta naman mo na ako mga silingan sa Sugod, no? Yes. Ng Ising Paluma, no? O si Gilbert Walbright. Ako ni mga tennis buddies at si Joel Cortez. Musta naman hello ninyo. Mga Basanal, no? Si Wesley o si Smith, Edgar Colina, Joselito Aureliano, mga tennis buddies ni nako at yes. din taon ni silang maminaw. Correct. Sa Villa Aurora Tennis Club ug sa La Paloma Tennis Club, Mandawi Tennis Club. Hello. Also di ay kang Marivic Salud, Sombilon Maisog, Atimron Asanak, Aled, Verna Lariosa, Snooki Otero ug kang Shonta Visit Salo Deler, super pretty idol, attorney, shout out diri sa Palaypay, Malabuyok, Cebu, kay permi in town ning maminaw ninyon duha ni Dr. Obra, please. DYHV Ragyod, ang amo ang radyo, yay, we love you. Gikan buntag hantod gabi, #1 station sa radyo. Salamat. Thank you kaayo sa mga taga Balabuyok kung sa padayon ninyong pagpaminaw and for always making DYHP your #1 radio station. Apitag yung kumanglood, attorney. Nga naman. Dagang kay mingon, magwapa lagi ka, attorney. Huwag yung mingon. Uy, Dr. Obra, gwapa lagi ka. Orbita, ambot lang. Hoy, pag-iwan po bong wapo siya, Obra. Anyway, kisay ato ang letter sender karong adlaw, partner. Ato ang letter sender si Lisa Mane, 25 years old. Timing, taga-Gihulngan, Negros Oriental ug Punto Medical. Okay. Ang iyahang pangutana. Naani siya 4 years old nga anak kato si CJ. Kay para kuno niya dili normal ang iyahang anak, Dok, no? So, muna iyahang mga iyang pangutana. Pagpa-newborn screening sa akong anak, ingon ang doktor nga naay anemia ang iyahang anak. Unsa kunibot ipasabot anang anemia?
Okay, I think na naman nangutano po rin problema ha, attorney, no? Pasabot na ko, ang anemia is the lack of hemoglobin Sa dugo. atong dugo. Unya, usa ka tawo gani nga kulang og iron. Dili nang strap iron na, kanang iron na sa pagkaon o sa mga supplementary iron, maka-develop og anemia. Why? Because ang iron manggod, kinahanglan ni siya sa pag-produce og hemoglobin nga maoy muda sa oxygen diha sa atong red blood cells to supply to the different vital organs sa atong lawas, no? So kung imong bata nag-anemia, I think you need to see a pediatrician yun, ha? Sa Negros, ha? Para mahatagan ni siya og supplementary nga iron medicine, na? Og makuha sa nato ning iron nato ni sa atong mga pagkaon, no? Yes. Dahil sa atong susama ni nga pangutana few days ago, makuha ni nato sa mga poultry Correct. products, sa karne, Red meat. red meat. Ayun ang tambok, ha? Oo. Kolesterol atong makuha, ana. Naani ang iron ato ni dili hemoglobin na makuha. Ang iron may makuha. Iron. Correct. Ang iron makuha mo sa avocado, watermelon. Uy, lami man na, uy. Ha? Lami nga mga Sa pagkaon. banana nagihapon. Yes. So makuha na to. Ug mga severe nga mga condition, especially kung adult, blood transfusion is needed, no? Or moinom ka og mga supplementary nga iron preparation, labi na sa mga buntis, ha? Kay mama ani nga kuan, bata Yes. yang anak. Sa mga buntis kung naminaw na to karon, kung pregnant, Rich in iron. you take additional iron. So may mga example sa mga iron preparation na kung minumduman ka ng ferrosulfate ato ni. Correct. Ferinsol. Or kining Fusul, no? Or kanang stretch tubs with iron. Nana siya, Stress. no? Na may mga vitamins na nakabutang yun specific with iron. With iron. Nana siya sa mga health center. Pharmacy or mga health center. Tayo sa doc ka ng mga atay, doc. Na anay iron. Yes. No, atay, no? Kinumdum ko. Ano siya? Pwede mo siya pwede palabian. Pero naagyod siya. Pasakto lang. Source of iron pod na. Ikaduhang pangutana, wa gyud kasuway og panambok ning akong anak. 4 years old na siya karon. Unsa man nga vitamins padugang sa dugo sa bata para kuno motambok. Katong gingon nako, naman siguro na liquid preparation ng mga iron nga mga medications. Mga vitamins, no, multivitamins. Multivitamins with iron, ha? Correct. But you need to see the guidance of a pediatrician, ha? Doctors, mga bata. Para doktor sa mga bata. Kay maulagi na mayon tang kini na lang akong ihatag. Daghan ba yang mga unwanted side effect or adverse effect? Okay. Overdose, ha? Correct. Sakto lang yun ang kadaghanon nga ihatag para dili makadevelop og side effect or adverse effect. Pero wala sila mag-ingon, di ba, Dok, nga kung tambok ang bata healthy. Wala po na mag-ingon nga kung daot ang bata, kanang dili pod healthy. Kay usay di man pod maayo, cute tan-aon ang bata nga tambok. Pero inig kadako ana di naman na cute, maglisod naman nagpadaot, Dok. So, diba? sometimes mo matter sad ang genetic, no? Correct. Mga tagkuon yun, no? Gagmayon, pero na gagmayon nga healthy man. Yes, no? tinuod. Nagkuon nga medyo prabi, medyo nagdaghang kayong inunta, sakit-sakit, gibati, di ba? Ikatulong pangutana, ang akong anak dili maminaw tawgon ug dili motubag kung pangutanon. Matawag ba kuno siyang special nga bata or special child? Ako nag-iningon, kailangan nag-evaluation sa atong developmental pediatrician, ha? Okay. Or child psychiatrist siguro, no? So kung asa ka bata kulang og iron, maka-develop ni siya og developmental delay, ha? I Kung kulang og see. iron, no? Okay. O niya, dili siya kapuyon. Nga, luspad ang iyang panit. So, mga tilimadon, ha? O niya, maglisod siya ginhawa sometimes. Yung iyang kasing-kasing paspas ang pitik, ha? Yes. Gitong heart palpitation. Mga na yung mga akong may na, magsisag complain niya, sakit din, sakit na, headache. Usap mo na ang mga ma-expect nimo sa usa ka tawo. Isang bata nga kulang og iron sa iyang lawas, no? Yes. Iyan ang sunod nga pangutana, Dok. Iyang katapusang pangutana na ako no siya'y gamayng bukol nga nahikapan sa likod sa iyahang
dunggan. Ingon ang iyahang mama nga lusay ra kuno ni. Pero yan pangutana, kinahanglan ba kuno niya nang ipa-check up? Yes, so likod sa kinahanglan. dunggan, no? Yeah, kinahanglan yun. No? Kaya naaghan ba ito mga lymph nodes, attorney, no? Yes. If there is an infection nearby sa asa ng lymph node na himutang, mudako mo inflame ni siya, no? Kaya maoman ni siya inuntag atong panagang sa mga problema sa lawas, no? So, kung na-infection na kumbalikon, diyang dapita, expect nga madagko ang mga lusay-lusay or lymph nodes. Imo kinay ipatanaw, ha? Sa diya sa Negros, og usa ka pediatrician para mahatagan og pagtagad sa labing madaling panahon. Yes, og mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Assalamualaikum sa itong mga suking tigpaminaw, mga Muslims all over the world. Yes. So daghan salamat. O Maayong adlaw.